Halos 10 milyon pesos nga kantidad sa gingong smuggled nga sigarilyo ang nasakmit sa otoridad sa Sirawan Checkpoint sa Davao City. Naharang sa otoridad ang usa ka closed van nga miagi sa Sirawan Checkpoint sa Turil, Davao City Biyernes sa buntag. Walay mapakita nga dokumento ang 37 anyos nga lalaking driver sa karga niini, lakip mga dokumento nga nagpamatuod nga kabahin kini sa courier company nga mo'y nakapangalan sa closed van. Sa pagpanubay sa otoridad, gilimod sa manager sa courier company nga kaila nila ang driver ug dili sab ilaha ang maong closed van. Didto na miangko ng driver nga smuggled nga sigarilyo ang iyang dala. Sa pag-inspeksyon sa otoridad, anaa sa 251 ka karton o 12,550 rims sa sigarilyo nga nagkantidad og kapin 9.8 milyon pesos ang dala niini. Nakatagdang pasakan og kaso paglapas sa RA 10863 o Customs and Tariff Administration Modernization Act and driver nga wala na mihatag og dugang pahayag. Samtang nakakusdiya na sa Bureau of Customs ang nasakmit nga mga smuggled nga sigarilyo.